May usa pa gyud kasambingay nga gisugilon ni Jesus. May usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miingon ang manghod ngadto sa iyang amahan, "Tay, ihatag na kanako ang akong bahin sa katigayunan." Busa, gibahin sa amahan ang iyang mga kabtangan ngadto sa ilang duha. Paglabay sa pipila ka adlaw, gipamaligya sa manghod ang iyang bahin ug milakaw ngadto sa layong dapit. Ug didto nagpatuyang siya og gasto sa iyang kwarta sa walay kapuslanan. Sa dihang nahurot na niya og gasto ang iyang kwarta, miabot ang dakong kagutom ni adtong dapita. Naglisod gayud siya. Busa, mitrabaho na lang siya ingon nga tigbahog sa mga baboy sa uma sa tawo nga taga didto. Usahay, gusto na lang niyang mukaon sa bahog sa mga baboy aron matambalan ang iyang kagutom. Kay walay bisan usa nga naghatag kaniya og pagkaon. Sa kaulahian, nakaamgo siya sa iyang kahimtang. Nahinumduman niya nga didto sa ilang balay nanubra ang pagkaon sa mga sulugoon sa iyang amahan. Apan siya, hapit nang mamatay sa kagutom. Maayo pa og mopauli na lang ako didto sa akong amahan ug moingon kaniya, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Karon dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon."